Unsa man nanay? Silhig para himuon mo silhig. Pila pong isa? 25. Ah, benjing ko? Hmm. Mahalinan ka, unsa po'y palito nimo? Ang mahalinan ko. Kung ay pat bugas. Bugas. Palit o patog kape. Aw, kape. Kanang ginamos, malipay lang ko kapatog tong sa baso. Kuan mo gunay igutom kay ko ba? Ay, kaasa na, hindi luto ko. Nakay bahaw di nay. Gamay lang nay, ay lang kidighanan nay kay mutimo ko layo pa ko baklayon. Salamat ka na ha. Dili ba kay nako ni mahurot? Man. Ginamos Mga kuan na nay. Salamat ka na ha. Antaw beto gutomon, ang gutomon pag-anon. Pag-anon. Tayo tubig. Salamat ka na ha. Nay mga luto. Sila day gutomon. Atin pag-anon. Ayo. Mahingud to nay. Mahingud to. Ang dalan rin nay padulong magsaysay nay. Ay, padungan. Pag abot ka anin kada. Kaya bitan dala na dako man na. Aw kalendari? Din. Padungan dito na. Makaagay ka sa mga balay. Ni pag luksong to sa ubos na silbi patagama din napo basakan. Basakan. Unsa man nanay? Silhig para himuon mo silhig. Pila pong isa? 25. Ah, benjing ko? Hapon mo isuroy. Ito sa suminot. Layo man to sa minut. Mahalinan ka, unsa po'y palito nimo? Ang mahalinan ko. Kung ay pat bugas. Bugas. Palit o patog kape. Aw, kape. Kanang ginamos, malipay lang ko kapatog tong sa baso. Kumusta ang panginabuhi diri nay? Og kuan, pamugas, Mamagos. Kugi gapon kag bagus-bagus no. Natigulaan ko ako magi namay gaingon ako dito god nga na daw dalan diri nya naglibog na ko kay kamaisa naman pod. Duha man nakabalay agi ana to. Leon, di ka ba mungutan ka ato duha ka balay. Dugo-dugo ay layo pa ang kuan. Sige lang kay naman kay balay mapangutana dia. Na. Ubusan niya naman mong sila nga na duha nakabalay sa ubos. Kuan mo gunay gigutom kay ko ba? Ay, kaasa na, hindi luto ko. Nakay bahaw di nay. Hapdos kay akong tiyan. Mura ko kakuya po nay. Gamay lang nay, ay lang kidighanan nay kay mutimo ko layo pa ko baklayon. Ni ikaw, basig wala pa kagakaon. Hindi pa man daghan pa man Salamat ka na ha. Dili ba kay nako ni mahurot? Man. Mga kuan na nay. Salamat ka na ha. Antaw beto gutomon, ang gutomon pag-anon. Pag-anon. Tayo tubig. Salamat ka na. Wala man ko pamahaw ba? Nya karon udto naman day karon mura mag alas 2 ting paniudto na ni udto na kanay. Human mo ko panitugod. Nay mga ayo aton antay og nay luto og nay mga ayo. Pakanon. Pakanon ba basa bahala na pubrita. Maka pakaon ta. Wala jud ko gadam nimo na nga tagaang ko nimo kuan. Kanang makaon. Kay gigutom kay ko na Mo ning ana, og nay mga luto, sila day gutom mo. Atin pakaon. Nayo, salamat kay nay. Salamat kay nay, nakakaon na gyud ko nay. Nya salamat kay nay. Tulo man day ni imong kuan day nayo. Tulo naman day no. Kita namang kuan tayo. Buslot man kita namang langit. Dari. Magliok-liok na yo. Sila ka na ako dungha kay ba bungol-bungol na ko gamay. Sige, okay lang. Salamat kayo. Di na ko magdugay na. Salamat kayo. Salamat kayo sa panood to. Sila ka atong lutuahan. Bahaw na ba to? Okay ka na. Ang importante jud masudlan akong tiyan ka na lipong kog aksyon na yo. Layo pa man ka ning baklayon dre. Layo pa jud. Salamat kay nay. Grabe kabuutan ni nanay no kaya itong gisulayan og pangayo og luto gitagaan kita. So karon di ay muadto ko og lungsod para palitan nato si nanay og bugas at pong groceryhan gamay at balikan din si nanay. So karon mga katimtabang no gikan nato sa lungsod gipalitan nato si nanay og isa ka hapsak, palitan nato itlog. Inapoy grocery si nanay atong balikan. Dari ra mo kananay oh. Ang balay nanay oh dito. Dayon baklayon na namo kay
Di naman magiag motor god kay pangpang ba. Hindi na ta magdugay muna ning pasaanon para madala dito. Ayo. Nay. Nagunsa ka? Ngape? Oh, Ngape ka? Kahinom-dom pa ka nako? Nakahinom-dom pa ka nako? akay hinumdum ko ni mo kay ang kanang imong mag o karon. Ah, ako si Nina. Ilan mo? Imo kong gitagaan og paniud to ganina. Karon, tagaan ka na kog palipay bugas. Man na to ni butang. Ano ara? Tagaan ka na kog bugas kay imo mo kong gitagaan og paniud to ni. Ikaw ba? Dili ko magkape. Salamat. Imuha man na nagkape man ka. Gitagaan mo ko nimo og paniud to. Napay grocery. Mo na sukli na sa imo mo kong gitagaag pagkaon, di ba? Tagaan ka na kog pahalipay na. Kani sukli ni mo dai. Kalipay mo ko ni mo dihin na ako go. Oh, Yun. tara na yo, magamit ra ni mo nay. Salamat ani ha. Oh, magamit ra mo tuyo na ay mga na ay mailom. Na gipalitan mo ka na kog sabon panligo, panlaba. Aw. Oh, then na ay biskwit, na ay mga biskwit diri nay. Na kaning kape na ni, mo kape ka? Stick. Ay mo ba na ako prito na tagtuis ang Ah, kini stick. Ah, gipalitan po ka na ko. Then napoy ko anay bear brand mo. Nay biskwit. Daghana sa imong ipamalit dong. Ay, Oh, mo man ang pahalipay nay. dito na ba na bitsin? Oh, bitsin, apoy, nay oil po nay. Oh, aron may na lang magprito kag itlog. Oh, napoy sentral. Nay sentral, ay dilata. Napoy mga dilata. Salamat kayo sa bugas dong. Ay imong salog diri basin di ba ka mabulasot ani na nga mga buslot man oh, wa man na nga balik-balik naman. Dong, pero ako lang na dong nag-antos dong. I-antos na ako. Nga balik-balik naman oh. Unsa kini lugar rin ay? Ha? Unsa ni lugar to dire? Unsa barangay? Rizal. Barangay Rizal? Oh, Sakop sa suminot. Suminot ni dire. Oh, Unsay pangalan to di mo nay? ha? Unsay pangalan nimo? Gilirma. Gilirma. Oh, Apelyido? saluta. Saluta. Gilirma Saluta. Oh. Babulasot ka ba oh? Tanawa? Dagko kayo ko ano, buslot. Ang galing ba eh, hindi mo dong. Ano? Hindi na ako, white tao maluin ako. Gumikan sa imong kamaayo nay, nagi maluoy. Ug ayaw honpon. Mo nang giayo mo ko nimo ganina. Gibalikan din kanako kay aron masuklian imong kamayo. Salamat jud kayo kay ganina gipakaon ko nimo. Di ka makaon otro, na Dili. iit man din na. Busog man ko nay, busog naman ko. Mahurot ni imong grocery. Tagaan ka na ko kas gamay kwarta aron na kay magamit ha. Ina, imo na yo. Daghanap pa mo bukas na po nang imong kuan. Sige lang, sige lang. Gracia na ba ni? Oh, grasya na sa Ginoo, gikan na sa Ginoo nay ha. Kay pagbuot mo sa Ginoo na. Nay mga grasya. No, ni iduyog akong pag-ampo. Lipay ra ka nang imong nadawat nga grasya. Ay, ko ani kay malipay ko kay maglakat ang mga simana puno Oo. sa bulan. Oh, nay konsumo. O din ni balay ni nanay, ma'am, sir. Makita ni na dire gatagilid na ni balay ni nanay, hapit na malusno. Gatagilid na ni balay ni nanay. Delikado na kay malusno. Walay abuhan si nanay. Dari ang tayo mong abuhan ay. Dari nalus. Yan inta. Dari. Kanalos no man. Mao ni banggirahan unta nimo. Anya na moto. Unsa man ni gipambutang dire? Kani mga islab ran nanay, mga islab kanang ginabas. Ay sa una ni lipak. Lipa. Ani ba lipak? Kana dayon nalata. Lipak. Nalata gid. Dari ka magtulganan ay? Ha? Dari ka magtulganan? Ani? No, dari magtulganan si nanay oh, no. Na Kita niyo mga na. buslot en taon. Buslot no. Wala na kuanig kawayan bali pa. Oh, Ba? matay mabulasot ka din ay, maproblema na pug mapiang na iba. Sa mga nakulog-luwag ma'am. Ato ni tabangan si nanay. Ini amount ma'am, dako nagigtabang para ni nanay. Oh, dawa wala na. Naguba na kaayo. Wala na. Buslot na kay dari na. Nabalik naman din ang haligi na. Malali. Balik na. Morning ning tagilid na. Likaduha po danig. Ugwa pa nato ko. Ito ko ani. Kini? Ang ugwa pa nato ko ana. Balay ni nanay, buslot kayo. Kita na ditong langit. Dari abuhan ni nanay. Yung mga tintabang sa mga nakulog-luwag at yung tabang ni nanay. Dahang kay salamat kay balo ko nga naara mo diha. Ang giluloy on dahang kay salamat, ma'am, sir. Balikan na ito ni Puhon si nanay. Anangin salamat. Palihig lang kong share ano nga video ni nanay para makita pa sa mga naimalumong kasing-kasing makakita nga magpaabot og tabang ginagmay financial para ni nanay. Dahang kay salamat. Yan ay, dili lang ko magdugay ha. Kay salamat.
Yes, salamat kayo. Lipay ra ka nay. Salamat sa imo kaayo na idalaan ko ani ha. Salamat po kay nay kay Ya, dili na ko ani ba makaingo maka. Dun ko asa mo ko an. mangitag bugas. Bugas. Na kay konsumo. Napoy mga sudan din ay upalitag. Kuha napo kay palito, naman kay kwarta ha. Salamat. Ampo. Ampo lang ta sa Ginoo basin puhon makabalik pa ko diri ha. Og kusgo naghangin, matumba na gini ba. Kay ni tagilid ni siya gitukhan na lang dari. Delikado kay ba og grabe tong ulan kusog kay hangin din gabi matulog basin ninog mukulap sa balay ba kay gabok na kay haligi nangabali ng haligi. Mga nakulog-luwag ma'am sir. Atong tabangan si nanay. Daghang kay salamat. Yan ay dili na ko magdugay ha. Adto na ko daghang kay salamat jud. Salamat ko dai idalain ko nimo og mga sula, mga kuan ha. Di na ko ani dong mo pas, di na ko ani ma Gutman. pas mo. Di na ka mapuspas mo. Daghang kay salamat sa Ginoo. Salamat po dong kay idalaan ko nimo ana kay ng ano. Nabungol-bungol lang ko ani baka na bitaw mo pasaran bitaw ko. Kanang mapasarag kaon. Kaon po eh. Ilang ambulan ta sa Ginoo na balik ra ko makabalik ra ko pon basin makabalik ra ko pon ha. Ambul ta sa Ginoo kaluyan. Salamat dong ha. Salamat kayo sa Ginoo. Adto sa kunay. Ha? Adto sa ko. Sige. Salamat kayo. Mga katimtabang karon pauli na ko. Muna yung balay ni nanay tagilid na kayo ng balay ni nanay. Unsa man ni nari nay? Manalag po na sa Kuano naman dadari og kuan na bintana na bintana. bintana mangkuna. Kabila na lang kay Labunan og sil kay sa ubos. buslot. Labuslot. Sako na lang mga tabel-tabel. Sa mga nakulog-luwag. Ini amount piso-piso at orang matigo mabalikan pa nanay madala na tog bugas grocery. Daghang salamat. Andira ko na itong video paligog share sa ato ang video para makita pa sa uban nga na ay malumong kasing-kasing nga magpaabot og tabang ni nanay. Salamat mga katimtabang.